Karong gabi una, ang atong topic mga igsoon, ang 12 nga tagna sa pinadayag. Daghana bag tagna sa pinadayag. Sa kinatibuk-an sa Bible, atong gihisgutan na sa milabay mga gabi nga dunay at least mga 800 ka mga prophetic verses. 800 ka mga bersikulo nga dunay unod nga propesiya. Nahisgutan na sad nato nga kanang pulong propesiya, talagsao na siya kay ang wa pa nahitabo gisulti namang daan. Dili ra ba ni kay mubo nga panahon sama sa nahisgutan nato atong isang gabi ang damgo ni Hari Nabucodonosor sa Babylonia sa Daniel Kapitulo 2. 2,600 katuig sa wa pa nahitabo. 2,600 katuig ang milabay hangtod sa atong panahon karon. Unya atong nakita nga litra por litra ang tanang gisgutan ni manalagna Daniel ingon nga interpretasyon sa damgo ni Hari Nabucodonosor, nakita gyud niya. Karong gabi una, sa dili pa nato batbaton ang balaang kasulatan, suginlan sa muna ko usa ka istorya. Sa kapunaw-punawan sa Phoenix, Arizona, usa ka gamayng aeroplano nga mga 12 ka buok ang pasahero. Gisakyan sa 7 ka mga tao nga mga flyers, bitaw ka na bitaw mga lupad nga maggamit og parachute, skydivers. Ang ilang professor, kung skydiving professor, ang ngalan ni ini mao ang kining tao nga ginganlag si Gregory Robertson. Si Gregory Robertson mo'y nagtudlo lain-lain nga mga style sa pagdive sa mga skydivers. Kana sila mo dive na sila usually gikan sa eroplano nga ang ilarag yung lawas wa pa nila gipafit diha sa bukid sa Phoenix, Arizona. Pagluksog yun nila, si Debbie Williams nakaamgo nga nauna og diyutay ang iyang kaubanan nga 5 ka buok. Naulahi pod ang ilang professor nga si Gregory. Pagluksog yun niya, dili pa man na sila mubukad sa ilang parasot. Ang iyang tuyo nga maapsa niya didto sa ubos kay inig-abot nila tunga-tunga pa layo pa kaayo gikan sa kay ang tiil maghinay na kay manghita mo po na sila posisyon nga dili kusog. Pagkaamgo ni Debbie nga nauna magamay ang iyang kaubanan niya kay mag-formation man to sila, naaman sila lain-laing formation kada bitang maginunitay kamot kay naaman po yung mga photographers nga nagkuha sa ilang salida. Ning tiurok siya aron nga maapsan niya ang iyang kaubanan. Pastilan mga higala pag abot sa ubos. Dili sa ubos sa yuta, diha pas ibabaw. Nabanggaan man niya, kusog ra kaayo ang iyang pagka-dive, wa niya makontrol ang kakusgon sa iyang dive, nabanggaan niya ang usa sa iyang kauban. Naulog yun siya, naulo. Wa pa nagbukad ang parasut, nawadaan siya panimuot, ni diretso na lang yun hinoon siya, nabiyaan na siya sa uban nga nagunitay nagkabot. Ang ilang leader, og magtutudlo, si Gregory, nakakita nga si Debbie kusog kayo ang iyahang tiurok paingon sa ubos. Kuyaw. Nakaamgo siya kay nakitaan man niya paglabay gyud ni Debbie dapit sa kang Gregory Robertson, nakitaan ni Gregory nga nagdugo ang ilong. Unya nakapiyong ang mata. Nakaamgo siya nga unconscious in town si Debbie nga nahulog na patay man gito og maabot sa ilawom nga wala di naman gito kapabukad sa iyahang parasot. Muna nga ang gihemo ni Gregory ning dive siya og dive nga kanang maapsan gyud niya 180 miles per second na.
Ang ila untang ordinaryo nga full 50 miles per second ra. Unya si Debbie kay ning kusog man, apson gyud siya ni Gregory. Kay og di niya maapsan, patay. Pagtan-aw pa niya, distansya pa man. So, posisyon sa tiil, kana bitaw, murag sa langgam bitaw nga ipabukad ang tiil. Nya gipakulo niya ang iyang abaga, iya pong giana ang iyang kamot diri, nya tuwad siya, hangtod nga, pag-abot sa unahan, nakita niya. Duol na siya kaayo. Bana-bana niya nga ang iyahang distance, dili po niya mabanggaan si Dibi. Pagkaduol niya dito, padulaan niya, gibiraday niya ang tumoy sa bakos nga mooy mo badbad sa parasot. Pagkahuman, palayo po siya dayon. Dili lalim ni nga eksibisyon higala. Naani na huog mo mga tao ni nga naglupad sa kahanginan. Muna'y gihimo sa eksperto nga si Gregory Robertson nga mura siya Superman nga way kapa. Sa yun ang kanang iyang linuparan, no? Murag si Superman nga way kapa. Apa naapsa niya, pagkaduol gyud niya dito, igo lang gyud niya gilabnod ang bakos nga murilis sa parasot o gipasagda niya si Debe nga nahulog nga nagbukad na ang parasot. Apan, si Gregory, kusog man kaayo ang iyahang bugsok. 2,000 piece na lang ang iyang bugsukan na siya po'y madiritso. Igo siya ni change po siya posisyon mga igsoon, gipalapad niya ang lawas, gidupan niya ang iyang kamot, gibukad niya ang tiil, gibunlot sa niya ang iyahang bakos nga murilis iyang parasot og nilanding siya safe ra, apil ang unconscious nga si Debbie. Dili sayon nga istorya. Luwas ra silang duha. Si Debbie dili kalimot sa iyang utang kabubuton sa iyang magtutudlo nga skydiver si Gregory Robertson. Natilibais kining ilang kaagi na balita apan ang punto nga atong gihisgutan higala kalabot sa atong kinabuhi diri syuta. Musugutag sa dili, kusog kaayo ang atong panaw samtang gakahulog kita paingon sa katapusan. Ang mga krimen sa atong kalibutan karon nagpaila nga di nagyud madugay mubuabot na kita sa ubos. Mga gubat, mga krimen og bisan unsa na lang nag-anam kinig kadaghan og dili na madugay maabot na kita kinaubsan sa moralidad. Ang social fabric sa atong sosyedad bungkag na. Arang-arang pa diri sa Pilipinas kay wala patay divorce law. Nahibaw ba mo nga kita nalay nasod nga walay divorce law? Sa tipo kalibutan. Ang atong kauban sulod sa kapin sa napulo katuig ang gamay nga nasod sa Malta. Kanang Malta usa na ka island nation across Italy. Unya nasod na siyang gamay. Kanang Malta naa na siya sa Bible. Katubi taong isla nga nalunod sila si San Pablo pagpaingon nila sa Roma. Unya pagkalunod niya nahadlok ang mga tao. Unya giingnan niya ay mog kabalaka. Nakita nako sa pananaon nga way usa nato nga mamatay. Apan sa pagdunggo nila, rather na nasangit sila dito sa isla, napaakag bitin si Pablo. Nakaingon ang mga tao makasasala man kay tingali ning tawo. Kay ngano napaakan man siya bitin. Wa siya mamatay sa lunod pero paakag bitin. Huna-huna li nga mutikig si Pablo kay mamatay kay napaakag bitin apan wa siya mapaaki. Kadtong gamay nga isla tabok sa Italy, nasod kato siya nga hilabihan ka very strong kaayo nga Christian nation. Gamay siya nga nasod. For more than 10 years, ang Malta ra gyud ug ang Pilipinas mo'y duha ka nasod nga walay divorce law, walay diborsyo. Tanang nasod na anay diborsyo ang ilang balaod. Apan ni atong Pebrero sa 2011, 2 years ago, ang Malta naghimo na pog legal sa ilang pamalaod, itugot na pod ang diborsyo. So nagsulo na ta karon sa Pilipinas, mga igsoon. Usahay ako mubati manggihapon ko garbo nga Pilipino ko. Kigitahod nato ang kabalaan sa kaminyoon. Di ta motugot nga buwagon lang ang magtiayon. Sumala sa Biblia dili.
Ang panagtiayon, usa ka na karelasyon nga tuga ka nato sa Dios sa katuyuan nga ang magtiayon magunungay samtang sila may kinabuhi pa. Apan ang usa sa nakaluyat kaayo sa fiber sa ato nga sosyedad karon mao ang bungkag nga mga panimalay. Tungod niini daghan ang mga krimen nga naabot na himong resulta sa mga puloy-anan nga wala na supervision ang mga anak. Usahay sad og naa may mga ginikanan nga dunay igo nga salapi apan dili makatagad, walay panahon para sa kabataan, ilang lingaw ang ilang kabataan sa mga butang, samas TV, samas internet. Ang uban gani kanila mga igsoon, murag na ana lang yun magyampungad. Sumala sa mga pamantalaan, ang average nga batanon sa Amerika karon mogasto siya 4 paingon sa 8 oras sa usa ka adlaw nga nagtamod either sa iyang TV or sa iyang internet sa games. Unsay naa sa games, patay, gubat, mga sinumbagay. Muna ang nag-umol sa huna-huna sa mga tao, sa mga batanon sa atong kalibutan karon. Apan mismo niining panahona, ang Dios nagplano samtang kini atong kalibutan nagkaus-us paingon ngadto sa iyang kalaglagan, may plano na ang Dios nga iyatang luwason naa pa sa kapunaw-punawan sawa pa siya mobalik. Ang atong tupiko karong gabi una naghisgot ni ining mga pasidaan sa Dios sa di pa moabot ang dagko kaayong mga katalagman. Nahimo nang kinaiya sa Dios na record sa Biblia nga walay katalagman nga mahitabo kung wala siya'y pasidaan. Sa to pa, every time nga naay mo abot nga katalagman, dili gyud angay nga ang mga tao wa mahibalo. Sa matag katalagman nga moabot, do na usay warning kung pasidaan sa wa pa kanang maong dakong hitabo. Iyang gigamit ang mga propeta, iyang gigamit ang mga manalagna, gisuwat niya sa Biblia, walay hitabo nga angayan ang mga tao makaingon nga, wa man may kalibutan, ana. Wa gitay katarungan. Naaman ang pasidaan sa Biblia. Ang pinadayag, nagtug-an kanato nga dunay mensahe ang Dios nga ginganlan og the last warning message, ang katapusang mensahe sa di pa mobalik ang Ginoo. Asa man nato ni makuha sa balaang kasulatan. Ang atong mahigugmaon nga Dios nag-imbutar sa atong kalalakinan ug kababayen-an. Nagpasidaan siya nga dunay umalabot nga katalagman. Unya angayan ta mangandam sa atong kaugalingon sa wa pa na maabot. Mao na iyang gihimo ni atong panahon ni Noe. Sa nakit-an niya nga sobra na kaayo ang kadautan sa mga tao, sumala sa Henesis 6, versikulo 5 ug 6. Sa nakit-an niya nga ang mga tao, wala na kanila ang moral sa iyang gibilin nga tugon sa hustong pagkinabuhi. Wa kagwanta ang Dios. Nagdesidir siya nga iyang laglagon ang tawhanong kaliwatan pinaagig lunop. Apan wasab niya tuguti nga ang lunop moabot lang way pasidaan ang mga tao. 120 anyos. Usa kagatos o kauhaan katuig nagwali ang iyang magwawali nga sinuwi. Samtang gitukod ang arka, sinuwi nagwali. Nagpasidaan nga dunay moabot nga kalaglagan ug nga ang mutuo sa maong pasidaan angay silang musulod uban kang Noe o sa iyang pamilya didto sa arka. 120 ka mga katuigan. Nahinomdo mo mga higala, ang mga tao maminaw na abot ang panahon sa lunop, way naluwas gawas kang Noe o sa iyang sakop sa iyang pamilya. Nahinomdom sab mo sa kasaysayan nga gisulti kanato sa basahon sa Henesis, dunay katalagman nga moabot sa Ehipto. 7 katuig nga hulaw. Apan wa sab mutugot ang Dios nga maabot ang maong katilagman nga walay magpasidaan. Gihatag sa Dios kang Paraon, ang hari sa Ehipto.
Ang usa ka damgo sama sa gihatag niya kang Nabucodonosor nga atong gisgutan ni atong isang gabi. Ang damgo ni Paraon naghisgot nga doon na siya duha ka klases damgo. Mga tambok nga mais, 7 ka buok. Uy, naaman po'y tambok, aniwang nga mais, nga ning turok tapad sa tambok nga mais. Naunsa ba nga ang tambok nga mais, gilamoy man sa niwang nga mais? Nakakita po siya og 7 ka buok baka nga tambok. Naapoy 7 ka buok baka ang niwang. Gikaon man sab sa 7 ka baka nga niwang ang 7 ka baka nga tambok. Pananaon, damgo, ang nakahubad, walay lain kundili ang anak ni Jacob nga si Jose. Ato nang nahibawan ang istoryaha. Gipasidan-an sa Dios ang Paraon, pinaagi kang Jose. Dunay moabot nga hulaw nga 7 ka tuig. Mauna nga kining 7 ka tuig nga nahibilin sa dili pa ng hulaw, gamito ninimo sa pagpadagaya sa supply sa pagkaon, aron nga ang 7 ka tuig nga hulaw dili makalupig sa 7 ka tuig sa kadagaya. Hinumdum mo anang istoryaha nga dako kaayo ang pagtamod ni Paraon sa batanon nga si Jose. Sayonan kag nakahubad siya ang tagna. Muna ingon siya, unsa may buhaton ko? Kay naa naman ang interpretasyon imo namang gihatag kanako nga duna di ay 7 ka tuig nga hulaw human kining 7 ka tuig nga moabot. Unsa may buhaton ko? Ingon si Jose, ang buhaton mo, Senyor Hari kung Paraon, mao nga magpili kag usa ka tawo nga kining mosunod nga 7 ka tuig gamito niya ang kadagaya sa Ehipto. Naibaw ba mo nga ang Ehipto naa diha pun moagi ang Nile River? Nakapuyo mi sa Nile mga igsoon. Kadaghan mi kaligo sa akong misis sa suba sa Nile. Didto pa mi sa Ethiopia, ang punuan sa ginganlan nila og Blue Nile tua sa Lake Tana sa Ethiopia. Munay usa ka sanga. Apan ang punuan pod sa White Nile gikan pod sa Lake Victoria diri sa Uganda. So gikas Ethiopia o gikan sa Uganda nagsubay ang duha ka Nile, ang White Nile ug ang Blue Nile. Ug diha gini sila nagtagbo sa taliwala sa desierto sa Sudan. Sa syudad gyud sa Khartoum, ang kapital sa Sudan, nagtagbo kining duha ka Nile. Unya gikan sa duha ka Nile nga Blue Nile ug White Nile, nahimo na lang usa ang Nile River, nagtabok sa desierto sa Sudan ug mulugwa paingon sa Ehipto, paingon ngadto sa Alexandria, paingon sa dagat. Mao na ang iyang subayan. So, ang Nile, desierto, pero daghang pagkaon. Maupo ng Sudan, maupo ng North Ethiopia. Desierto, pero daghang pagkaon. Nga naman, na ay suba sa Nile nga nagbuhi sa mga tanom. Muna'y giingon ni Joseph sa kang Paraon, may 7 ka tuig pa man nga nahibilin sa dili pa ang 7 ka tuig nga hulaw. Magpili kag tao nga mooy hatag og kahigayunan nga matigom ang daghang pagkaon sulod niining 7 ka tuig aron pag-abot sa 7 ka tuig sa hulaw, way ulan-ulan, nag-init na gyud nga continuous, di mo mahutdag pagkaon. Walay katalagman sa Biblia nga wa mapasidaan-daan sa Bible. Na hinumdum mo higala ni atong pag-abot ni Ginoong Hesus, may umaabot nga destruksyon sa Jerusalem. Apan, may umaabot gani nga tao nga nahimong manluluwas, apan dunay gipili ang Dios nga tigpasidaan, si Juan Bautista. Nahinomdom mo ni Juan na mautismo siya sa mga tao, nag-agda kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala, ug samtang siya nagbautismo, apil sa iyang nabautismuhan ang batanon nga si Juan, ang nahimong tinun-an ni Jesus later. Mitudlo siya sa mga tao ni atong usa nga nagpadulong sa suba. Og miingon siya, tanawa, ang kordero sa Dios nga mikuha sa sala sa kalibutan.
The Lamb of God which taketh away the sin of the world. Gitudlo. Paglingi sa mga tao, ang ilang nakita, sinati manila nga dagway. Ang batanong panday, didtos Nazaret, si Ginoong Hesus. Dunay nahitabo ang pag-abot sa Mesiyas, apan duna po'y tigpasidaan. Sama sa akong gisgutan, walay hitabo nga dako sa kalibutan, nga wa ipasidaan daan sa Dios. May moabot nga hitabo, atong gisgutan kagabi mo balik si Ginoong Hesus sa dili madugay, naapoy katalagman nga moabotay sa di pa siya mobalik, apan di niya tugutan nga moabot ang maong katilagman nga walay magpasidaan. Sa Biblia makita nato ang mga warning message, ug specifically mabasa nato ang katapusang warning message sa Dios nga naa sa Pinadayag Kapitulo 14. Ginganlan ka na higala og the three angels message, ang mensahe sa tulo ka mga manulunda. Na record sa Pinadayag 14. So, andama ang inyong Bible, kining naas inyong kamot, kay ato na siyang tan-awon ang katapusang tulo ka pasidaan. Mga butang nga angayan yung isulti sa di pa mubalik ang Ginoo. Niya ang unang mensahe. Pinadayag 14, versikulo 6. Ingon pa ni Apostol San Juan ang tiguang nga tinunan ni Jesus nga munalay nabilin sa mga tinunan samtang gipriso siya ni Emperor Diocletian dito sa gamay nga isla sa Patmos, nga naisgutan na nako sa inyo, prisuhan ang maong isla. Ang mga piniriso sa Roma ilang gibutang sa isla sa Patmos kay cheap labor, barato nga pangabudlay kay mineral resources day ang naas Patmos. Ang ilang laborers piniriso, daghan pod og langabitin ang Patmos. Munay description sa Patmos. Apan niining panahon na nakita ni Juan, tiguang na siya. Ang edad sa kalibutan ni anang panahon na mga between 90 to 95 AD. Pagkadawat niya sa pananaon nga gihatag sa mga manulunda kaniya ug iyang gisuwat sa basahon sa Pinadayag. Usa sa iyang pananaon, matod pa niya, nakita ko ang laing manulunda nga naglupad sa taliwala sa kalangitan, ug kini siya may gidalang walay katapusang maayong balita. Actually, ang nakita niya sa Pinadayag 14, tulo ka manulunda, nagsunod-sunod ang ilang mensahe. Apan ang unang manulunda nga nakita niya, nagdala sa maayong balita nga angayan iwali sa walay katapusan. Wow. Aron imantala ang atos mga nanagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran, kabanayan ug pinulungan ug katawhan. In short, higala, sa di pa moabot ang dakong katalagman, may dakong walis sa pasidaan, dakong walis maimbalita nga mulukop gyud sa tibuok naong sa yuta. Nganong moingon tingali mo nga, nganong tibuok naong sa yuta gisgutan man nimo nga katapusan, pastor, nga dugay-dugay naman ang maayong balita. Dili ba ya? Nainumdum mo, na-discover ang Pilipinas, sumala ni Gregorio Saidi, na-discover ni Ferdinand Magellan, 1521 raman. Unsamanta, sa wala pa ta madiskubrihe. Numero 1, teritoryo ta sa mga pagano. Ikaduha, nasudlan ta sa mga negosyanteng insik o sa mga negosyanteng Muslim. Mauna. Ugwa ta madiskubrihi. Kanang pulong discovery, dili gud po na unta angay, pero kay mo manay gigamit sa historians, meaning diha pa ta na-expose sa sibilisadong kalibutan sa naabot na diri ang mga katsila uban ni Ferdinand Magellan, Fernando Magallanes. Apan, kanang moingon nga, Magellan discovered the Philippines, ang uban nato makatawa ana, nga naman, kay, there were already people, na may mga tao diri daan, so wa pa si Magellan kaabot. Ang agwa na nila madiskubrihe, diri man sila nagpuyo. Apan, ang pulong nga, Magellan discovered the Philippines, ang iyang buoti pasabot ana, ang nakadiskubre ini nga nasod, nga naay na nagpuyo ang mga tao, og nagdaan ini aron mailas kalibutan, ang mga Spaniards. Okay. Ato nga, ang atong buot pasabot higala nga, sawa pa maabot ang mga Spaniards. Paingon ba yatas pagkapagano nga nasod?
O guwagi tingali ta dalhig Kristyanismo ni Magellan o ni Father Pigapita. Posible po nga parihatag relihiyon sa atong silingang mga nasod. Sa Malaysia, sa Brunei, sa Sarawak, sa Indonesia. O kaha parihata sa atong silingang nasod sa Thailand o sa Singapore. Buddhist, either Buddhist or Islam or posible gani nga Shintoist or Confucianista kung ang mga nakapadako nining atong nasod ang mga inchik pa. Apan salamat nga naay Spaniards, Europeans, nagdalag Kristyanismo nga ri. Much later, ato tan-awon ang detalye ni ana nga discovery. Ugon sa pod nga klase sa Christianity ang gida diri sa ato sa Pilipinas. Ang Bible Christianity ba or something else? Have we been Christianized because of mission outreach or have we been Christianized by virtue of our having been conquered by our European country? Karon dili pa na nato isgutan sa umaabot pa na ang gabi. Ang punto nako mao nga sa wala pa maabot ang Ebanghelyo, dili unta ta mahimong Kristiyano. Nalukop ang kalibutan, nahimong Kristiyano ang kinadak ang pundok sa kalibutan karon sa relihiyoso nga daghan man kaayo ang religion. 14 man ginakabok ang mga major religions of the world. Apan by population, ang atong 7 billion ka mga tao sa kalibutan, by population ang kinadaghanan sa ngan sa relihiyon ang Christians. Mga 1.3 billion kita. Tanan na nga Christians. Naapoy uban nga naay mga 1 billion po ang Islam sa ilang claim. O niya, naay uban ang Hindus, naa sila sa mga more or less 800 million. Ang mga Buddhist, naa sila sa mga 600 million. Anyway, ang point na ko higala, mulukop ang mensahe kalabot sa Dios sa kalibutan sa di pabalik Ginoo. Malukop gina, mahurot. Tanawaran ninyo. 234 ang nasod nga nailalom sa lista sa United Nations Organization. More or less 220 ni ana na agyoy representation ang Christians. Kana may mga nasod sab nga di gyud masud sa ubang relihiyon. Kana may mga nasod nga giadaptar pud nila ang gingalag state religion sama sa mga nasod nga Islam, sama sa mga nasod sa Hindu pananglitan sa India. For a while, Hinduism ra gyud sila. Ang Islam pod pareha karon ang aton silingan sa Brunei. Wa pagyud tay existing Christian church dito. Dili man tugot bismo gani sa Saudi Arabia, daghan kaitag mga kaigsuonan ug kahigalaan nga mga Pinoy, di ba? Na narabaho ini nga mga oil rich countries, but we know nga samtang tuwa in taon sila dito, wa gid sila simba-simba kay wa may simbahan. Dili man natugutan. Ang point mao ni sa dili pa moabot ang katapusan, mulukop gyud usa ang mensahe, ang maayong balita. Kay mo man gisulti. Nakita ko ang manulunda nga naglupad sa taliwalas kalangitan ug kinisya, may gidalang walay katapusang maayong balita, aron imantala ngadtos na nagpuyo sa yuta sa tanang kanasuran, tanang kabanayan, pinulungan ug katawhan. It is going to be a major event. Dako kaining hitaboa nga sa di pa matapos ang kalibutan, mapasidan-an usa ang tibuok naong sayuta. O gisimbolo kini sa mensahe sa tulo ka manulunda sa pinadayag 14. Kanindot ining mga manulunda ano? Mura ni. But remember, simbolo rani. Mulukop man gyud ang mensahe. Pero dili kay ang musulti nato manulunda, simbolo ra nga dunay manulunda because manulunda simply means messenger. Sinugo sa Dios. Ablihi kuno ninyo ang inyong Biblia. Sa Pinadayag 14. Ato ning basahon. Dili lang nato i-flash sa slides. Pero basahon taning mensahe sa tulo ka manulunda. Diha aning Biblia ha, ang pinadayag, dili pinadayag, gipadayag. Nakita ninyo? Pahina 333.
Unahon natog basa ang mensahe sa unang manulunda. Niya. Unya nakita ko ang laing anghel diha manulunda. Anghel og manulunda maura. Kini moderno nga bersyon sa Cebuano. Nakita ko ang laing anghel nga naglupad nga nagdalas walay katapusang mensahe aron isangyaw nga tustanang katawhan sa kalibutan sa nagkalain-laing nasod, banay og pinulungan. Ug misulti siya og kusog. Unsa may mensahe ining unang manulunda? Kahadluki ang Dios ug dayga siya kay miabot na ang panahon nga hukman niya ang katawhan. Simbahas siya nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa matuburan sa tubig. Muna'y unang manulunda. Versikulo 8, may ikaduhang anghel nga misunod sa nahuna ug nag-ingon, napukan na gayud ang gamhanang Babilonia nga mipainom sa tanang katawhan sa bino sa iyang mahugaw nga kaulag. Pirti po ding mensahe sa ikaduhang manulunda, no? Napukan kung nagunob or napildi na, na-broken na, nalaglag na ang Babilonia nga nagpainom sa bino sa iyang mahugaw nga kaulag sa tanang katawhan sa kalibutan. Pirti po. Atong subayon ang kahulugan anak karon. Versikulo 9. May ikatulong anghel nga misunod og misinggit. Ang nagsimbas mananap, ang mananap nga mapintas nga gisgutan sa pinadayag 13. Ang nagsimbas mananap og sa iyang larawan ug napatikan diha sa ilang agtang ug kamot. Paimnon silas binos kasuko sa Dios nga gibubo nga walay sagol diha sa kupa sa kapungot sa Dios. Pagasakiton sila pinagis kalayog asupri at tubangan sa mga balaang anghel ug sa nating karniro. Now, sa nabatianan ninyo ning tulo ka mensahe sa tulo ka manulunda, nga ginganlan nato og the last warning message, ang katapusang mensahe sa pasidaan, sa di pa matapos ang kalibutan. Atong subayon karon unsa may kahulugan niini. Importante na. Tibuok kalibutan ang gipadalhan na ining mensahea. Dili kini malimit sa usalang ka regional territory, sa usalang ka kontinente. It is a universal message nga moabot sa tanang nasod, sa tanang katawhan, sa tanang pinulungan. Wow! Ug ato nang gibasa karon nga niya na sa pinadayag. Importante ning mensahea. Unsa may gisgutan, unsa nga hitabo, ang angayan natong andaman, dayon natong kadungog niini nga mensahe. Sa ato pa, nakadungog ta sa mensahe, kay aron makapangandam ta sa unsang hitabo. Atong basahon pag-usab. Pinadayag 14 paingon sa 16. Naagihapon na diha, sumpay atong inyong gibasa kaganina. Og mitanaw ako si Juan gihapon nga nakakita sa pananawon. Og ania karon dihay usa ka maputi nga panganod, sa ibabaw sa panganod dihay naglingkod nga murag anak og tao, nga may purong-purong bulawan siyang ulo ug usa ka mahait nga galab diha sa iyang kamot. Di ba naisgutan ta naman isang milabayng gabi? Ang pagbalik ni Ginoong Hesus maoy climactic event, katapusan nga tagna sa Biblia. Tigumo niya ang tanang tao sa tibuok kalibutan. Sa Mateo 25, gihatagan na putag sambingay sa dihang gitigom sa hari ang tanang katawhan diri sa yuta. Ang mga dautan ug ang mga matarong, gisimbuluhan ang mga matarong sa mga tao nga diri sa iyang tuong kamot, gisimbuluhag karnero. Mateo 25 na nga sambingay. Ug ang mga dautan gisimbuluhan sa mga kanding diri sa iyang wala. Gihatagan niya og ganti ang tanang tao sa yuta. Now, paminawan ninyo ng pulo nga ganti. Gikan sa templo migula ang laing manulunda nga sa makusog nga tingog misinggit ngadtos naglingkod sa ibabaw sa panganod. Kinsa toy naglingkod sa ibabaw sa panganod? Si Ginoong Hesus nagsulob og purong-purong bulawan ug ang iyang tuong kamot nagdagalab, simbolo sa pagpangani ang pagtigom niya sa mga tao diri sa yuta. Okay.
na ay laing manulunda nga migula og misinggit ni anang naglingkod sa trono sa panganod. Unsa may singgit? Palihuka ang imong galab og pangani na, kay ang takna sa ting-ani nahiabot na sanglit ang alanihon sa yuta, hinog na kaayo. Ato na po nang gitunaan kagabi nga ang kahulugan ni ana nga maong sambingay sumpay sa Mateo 13. Unsa may gisulti sa Mateo 13? Sa Mateo 13 gisambingayan ta nga kining atong kalibutan kaumhan nga gisabwagan sa Dios og maayong binhi. Apan samtang nagsabwag siya sa maayong binhi, may kaaway sab nga misabwag sa dili maayong binhi. Munang duha ka klaseng mga tao sa kalibutan. Doon ay mga taong nagbinutan, doon na po yung mga taong nagbinurong, doon ay matarong, doon ay burong. Dunay butan, dunay dautan. Munang klase sa mga tao kay naaman po'y laing nagsabwag sa binhi nga sa Mateo 13 versikulo 28 miingon ang Ginoo nga ang nagsabwag ni ana kay nangutana mga tao nganong naamay namuto nga ubang niturok nga ang imong gisabwag maayman nga binhi gitubag sa Ginoo. Buhat kana sa kaaway. Okay, anyway, ang punto nato mao nga hinog na ang kalibutan. Angay nang balikon sa Ginoo kay hinog na. Kinsa man ang nangahinog? Sa sambingay gihapos Mateo 13, ang mga tao sa yuta nangahinog. Duha ka klase ang hinog. Ang hinog nga trigo, ang hinog nga bunglayon. Ang trigo simbolo sa maayong binhi, sa ato pa ang matarong. Ang bunglayon simbolo sa sagbot nga milumos unta sa mga trigo. Pulos na sila anihon sa Mateo 13. Apan ang pag-ani duha ka klase, giani ang trigo, gibugkos, hipuson sa dapa. Giani sab ang bunglayon, gibugkos sab, gisalibay sa hudnos kalayo. Ang Mateo 13 kana nga sambingay. Apan padayono na to, gipalihok ang galab sa ato pa nimbalik ang Ginoo. Unsa may kahulugan o simbolo sa simbolos pagpangani sa pinadayag. Nasayra na nato, ako na ning gisgutan sa inyo. Ang kaaway nga nagsabod sa binhi sa bunglayon mao ang yawa. Ang ting-ani mao ang katapusan sa kapanahonan, ang mga mag-aani mao ang mga manulunda nga mikuyog ni atong naglingkod sa panganod nga may purong-purong ug may galab sa iyang tuong kamot nga si Ginoong Hesus. Hulagway sa pagbalik sa Ginoo ang katapusan sa kalibutan. Ang katapusan sa sala. Kay human ni anang panahon na, laglago naman niya sa walay katapusan ang sala. Wa na'y sala nga magpabilin human pagbalik sa Ginoo. Iyan ang laglagon gisulti na sa Biblia ug mahitabo ginadili na tumo-tumo. Pinadayag 14:6 atong gibasa na ni kaganina, kana mao ang unang mensahe nga dala sa unang manulunda, mulukop sa tibuok kalibutan. Unsa may kahulugan ni anang maayong balita? Ang maayong balita mao ang balita nga malingkawas rata sa silot sa sala. Malingkawas rata sa pagkaulipon sa bisyo. Makalingkawas rata gikan sa influensya nga dautan. Unsay makapalingkawas ka nato ni anang tanan? Ang maayong balita. Na ako mong gisuginlan. Sa pagministeryo namo dito sa Bilibid Prison sa Muntinlupa, sometime tuig 1986, wa man ko mapriso igsuon, pero nagministeryo mi dito sa prisuhan. Nakakita ko sa lain-laing naong sa mga piniriso, makalilisa nga kriminal. Nasuginlan ta mo ni atong usa ka tao nga dili na kuno siya makagawas sa prisuhan, kaya ang iyang sentensya triple life sentence. Naglibog ko anang pulunga, triple life sentence. Kung ano, unsa man na istorya, yun siya, nasintensyahan gyud ko sa akong unang krimen, pastor, life sentence na to. Nipuga man ko. Nadubli to. Nipuga pag ko pag-usab. Natulo. Apan sa ikaduha niyang pagpuga, didto siya masumok sa iligan. Nahimamat niya si Pastor Eliezer ang chaplain sa hospital ni atong panahon na. Iligan, Mindanao Sanitarium, mga hospital, ang hospital sa mga Seventh-day Adventist. Na Bible studyhan siya ug nabautismuhan siya.
O niya gialam-alaman siya ni pastor, ning surrender siya, unimbalik siya sa prisuhan. Sa dito na siya sa prisuhan, nagwali siya sa mga tao. Daghang kayong mga tao nga na-influensya niya. So pagsimba na mo dito, ubay-ubay ang mga membro sa simbahan. Dili kay ang mga Kristiyano o mga tumutuo sa Dios na nga priso, kundili ang mga priso na nga kabig ngadto sa pagtuo. Mauna, nalingkawas sila sa talikala sa pagkaulipon sa sala. Sa iyo nang kanalimbawt akong balhibo pagkanta ni atong grupo sa male choir. Ni ay garay sa awit nga di ko kalimot. Ingon ini, mao po nin tunuha. Muntinlupa, o Muntinlupa, Jerusalem kapala ng mga pinagpala. Pastilan ng libawt akong balhibo. Ang Muntinlupa, kay daghan Manila, ang dili na gyud makagawas dito. Karon para nila, maoy nahimong Jerusalem. Nga naman, diha nila makaplagi. Ang mensahe sa maayong balita, nga maoy hinungdan, nga natangtang ang ilang pagkaulipon sa kasalanan. Abi ninyo, may pipila ba ini ka mga tao nga nanga-release? O sa kapanahon ni ana diha sa among headquarters sa South Philippine Union Conference Office sa Cagayan de Oro, ang headquarters sa Seventh-day Adventist diha sa Masterson Avenue, katong dalan nga paingon sa Karaang Airport sa Lumbia. May misulod nga tao nga nagpaila nga bag-o siyang migawas sa Muntinlupa na parol siya. Unya kay wa man siya laing kauliana, wa man siya pamilyang kaulian, ni anha siya diha. Kay nahibaw siya nga munay headquarters sa simbahan nga nakakabig kaniya. Taod-taod, taod-taod ang iyang pagpuyo dito. Gihimo na mo siyang kibali maintenance man sa grounds dito sa SPUC ni atong mga katuigan sa 1985 paingon sa 1990s. Ingon ana, kay wa man intaw nalingkawas na kinintawhana. Nalingkawas na tangtang ang talikala. Pinaagi kang Hesus, kang Ginoong Hesus, makabaton kitag kagawasan. Kay siya mo'y naghatag na itong kagawasan, muna ang maayong balita. Nganong ginganlan na siya maayong balita, kay unsa ka kaniadto, mausab ka, pinagis gahom sa Dios, kanindo tigala sa maayong balita, no? Sa 1 Corinto 15, versikulo 3 ug 4, niya ang kahulugan, kay gihatag ko kaninyo ingon nga labing hinungdanon ang nadawat ko rausab nga si Kristo namatay tungod sa atong mga sala, sumala sa kasulatan nga siya gilubong ug siya nabanhaw sa ikatulo ka adlaw, sumalas kasulatan. Nganong maayong balita man ang kamatayon ni Ginoong Hesus? Nganong maayong balita man na? Abi ninyo ngano? Kay kung wa pa siya mamatay, kita tanan ang mga matay, kay kita may makasasala. Apan tungod kay namatay si Jesus sa atong luna, makadawat kita karon sa kinabuhi, nga iyan ang daan. Munang Juan 3:16, ang atong paborito nga teksto. Mao na ang ginganlan og walay katapusan nga maayong balita. Namatay siya alang sa atong mga sala. Sa iyo nang kaatong wa manggid siya sala, sumala sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 14-15, wa gyud siya sala bisan gamay, apan iyang gipas-an ang atong pagkamakasala. Munay hinungdan nganong ginganlan siya manunubos. Kanang pulong manunubos, ang buti pasabot ana, gitubos niya ang atong dapit. Siya kita untay mamatay, pero gitubos man ta niya, nahatagan tag kinabuhi, tungod kay ang iyang kinabuhi ang gihatag nato, ang atong kamatayon didto niya. Na di man gina makalipay, malipay bago ka nga naay namatay para nimo. Malipay ka, maghuna-huna nga naay namatay para nimo. Di man na makalipay, pero maayo nga balita, ngano man. Kay wa man pud siya nagpabilin sa lubnganan, gipakamatyan lang niya ang atong kamatayon, apan nabanhaw siya kay gamhanan man siya. Ang atong pagtuo nagdepende ug unsay gihimo ni Kristo,
dili sa atong mahimo sa atong kaugalingon. Muna ang kaluwasan nato higala, dili ka nang magpinitensya ta, dili ka nang magsakit ta sa atong kaugalingon, dili ka nang maghimo ta sa butang nga huna-huna sa uban. Kun himuon ta ning pagsakit sa atong kaugalingon, nan paboran ta sa Dios ug iyatang luwason. No! Why amount sa imong paningkamot sa imong kaugalingong buhat nga makaluwas nimo? Maingon man sa ako, ang makaluwas nato kadturag yung bugtong probisyon sa kaluwasan si Ginoong Hesus. Ang iyang kamatayon dito sa krus munay ginganlag grasya. Ngano nagrasya man ang kamatayon mana? Kasama sa akong giingon, og wa pa siya namatay, kita may mamatay kay kita may makasala. Muna ang atong paborito nga teksto. Pinakawilnon nga tekstos tibuok kalibutan, Juan 3:16. Basahon ko na natog kusog kay Cebuano man hibaw kung daghan ninyo ka-memorize na inis in English, pero ato ning basahon sa kusog diha sa Binisaya. Kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Mao na higala ang maayong balita. Dawato natos Kristo, ingon nga atong maluluwas, dili na ta mahatagan sa silot sa kamatayon nga walay katapusan. Ikaduha, ang pagluwas kanato ni Kristo, pinagis maayong balita, gawas nga siya namatay alang sa atong mga sala, nagkinabuhi sad siya hingpit nga kinabuhi sa ato pa, ug makasalata ang aton lingion siya, sanglitanan man siya nato. Sumala sa pinulungan ni San Pedro, sa 1 Pedro, ingon siya, nagkinabuhi siya aron magbilin og sanglitanan, nagbilin og mga tunob nga atong angayan sundon. Nakabati na ba mo anang acronym nga WWJD? WWJD sa in English, ang iyang kahulugan kay acronym gani sa ato pa mga litra nga dunay pulong nga nagrepresentar sa kada litra. WWJD simply means, what would Jesus do? Unsa may buhaton ni Jesus. Sama na sa giingon ni Pablo sa Efeso 5 versikulo 2. Batunin ninyo ang hunahuna ni Kristo. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. Batunin ninyo ang hunahuna nga sama ni atong hunahuna ni Jesus, nga sa ato pahigala, o gusto kang makalingkawas sa pagpakasala, hunahuna ang samas hunahuna ni Kristo. Muna usahay makaingon ko nga, kining atong kalibutan, na puno na lang baya ni sa mga taong mapakaaron ingnon. Kay makitaan man nato ng atong mga gibutuhan nga mga opisyal nga manimba, mutambong og misa. Pero pagbuto na sa ilang mga tinago sa pagpangawkaw nila sa mga kwarta nga kitain taon mo'y nagkasingot-singot sa pagbayad, kawa man kitay mahimo, mamayad man kitag buhis. Apan sila po'y gadua dito sa ibabaw. Kitay gipaningot, sila'y nagdua. Pagbuto na, linabayay na lang po sila hugaw sa usag-usa. Wa man pud mamalibad nga wa namo ni himuha. Ang ila hinuong gihimo nag-ingon nga nganong kameraman, nganong specialization man gimi, daghan man mi. Tan-awa ra higala. Ang punto na ko mao ni, ang tinuod nga sumusunod ni Kristo magbaton sa hunahuna ni Kristo. Let this mind be in you, which was also in Christ Jesus. What would Jesus do? Unsa may himuon ni Kristo kung siya naa sa imong kahimtang? Nahinomdumok kang Jose, gitintal ni Mrs. Putipar. Tulo man katao sa Biblia ang ingon anag tentasyon, na record sa Biblia ang ilang kaagi. Usa si Samson, usa si David, usa si Jose. Kanang duha napalpak, nasukamod, nahagbong. Si Samson tungod sa kaputi ni Delilah, nabuta, nalaglag. Si David tungod kay way atop in taon ang gikaliguan ni Batseba nga banyo nga dituras ubos sa iyahang palasyo, natintal pod. Apan si Jose, ang pinulungan ni Jose sa Henesis, ingon pa niya, unsaon ko sa paghimo ni ining dakong sala batok sa Dios.
How can I do this great wickedness and sin against my God? Mao na ang huna-huna nga gihatag kanato ni Kristo. Kung huna-hunaon nato si Kristo, makabarog tag pagsulay, makabarog tag tentasyon. Kung naana sa atong kinabuhi si Kristo. Muna'y giingon ni San Pablo sa Galacia 2:20. Gilansang ako sa krus uban kang Kristo, karon dili na ako ang nagkinabuhi niining kinabuhia, si Kristo nga ania sa sulod nako. Mao na ang kinabuhi nga nakadawat sa maayong balita. Unsa pay laing kahulugan sa maayong balita gawas nga si Kristo nagpakamatay alang kanimo ug sa imong mga sala ug nagkinabuhi siya sa hingpit nga kinabuhi. Si Kristo sab naghatag kanatog hinlo kay nga record, kay ang atong record hibaw baya mo higala sa gisulti sa Biblia. Tanan natong gisulti, tanan natong gibuhat, gisuwat og mga manulunda sa mga basahon sa langit. Mo na gisulti sa Biblia. Why exempted? Hinumdumuan ng kanta Santa Claus. Kana Santa Claus symbolic ra man na, di man gina siya tinuod. Pero nahibawa nato sa istorya nga symbolic nas manulunda nga mo'y mulipay sa masubanon nga mga kabataan kay manghatag man siya gasa. Pero manulunda man na siya na ay pinulungan sa Santa Claus is coming to town. Nga nindot kayo, masabta nato nga manulunda gyud siya. Ngano man nag-ingon diya nga he sees you when you are sleeping. Unsay sumpay? He knows when you're awake. Unsay sumpay? He knows if you've been bad or good. So, be good for goodness sake. Manulunda. Ang tanang manulunda, o ang Biblia nagsulti nga kada usa nato dunay guardian angel magbalantay nga manulunda. Tanan natong gilitok nga pinulungan, tanan natong binuhatan, na-record na sa mga basahon sa langit. Nganong gi-record man kay moabot ang adlaw sa paghukom, maunay basihan sa paghukom. Ato man ang maabtan ron niya pa man diri sa unahan. Apan iyan ang i-straighten ni Jesus Christ. Kung kita midawat kaniya ang iyang kinabuhi, mao ang iyang itabon sa atong kinabuhi. Ang iyang putli nga kinabuhi o hingpit nga kinabuhi, itabon niya sa atong makasasala nga kinabuhi. Maunay maayong balita. Bisag unsa pa ng atong bisyo, bisag unsa pa ng atong kaluyahon, kung atong dawaton si Kristo, mausab ta. Pagkadaghan sa mga tao akong nakitaan nga ingon ini mga igsoon. Ambot lang, og sugin lang tamos mga istorya sa mga tao, nakita na akong kausaban sa ilang kinabuhi. Tungod sa maayong balita, dili mahuman ang gabi sa atong istorya. Mga first hand nga mga istorya, dili hinulaman. Apan ang maayong balita, mao na. Ang maayong balita, mao nga siya wa magpabilin sa lubnganan, kundili kayab paingon sa langit. Nag-unsa man siya sa langit. Sumala sa Biblia, tuwa siya dito ron, ingon nga atong malalaban muna nga tanan atong ampo. Sumala sa iyang pinulungan sa Juan 14 versikulo 6, I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me. Nahibuong mo nga nung kadaghanan sa mga Kristohanon mo ampo, ang katapusan sa ilang ampo, butangan ginilaan ang pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Nga naman, ang tanan atong ampo sa ngalan ni Jesus. Ayaw paggamit og laing ngalan kay nagsulti naman siya daay. Walay laing ngalan sa kalibutan nga sarang makaluwas kanato siyara na nasa buhat. Apan mo gamit ka taglaing ngalan delikado na. Kay basig dili madawat ang atong ampo sa langit. Kining atong manluluwas mga igsoon. Mauni ang naghatag og kalig-on sa mga taong miagi sa mga dagkong pagsulay. Pagkadaghan na mas mga hari nga nanlutos og mga anak sa Dios si Nabucodonosor, iyang gibihag sila sa Daniel, ni barog sila sa Daniel. Si Julius Caesar o ang uban nga mga emperador o mga emperor sa Roma, gilutos ang mga Kristohanon. Si Hitler, gipamatay ang mga Hudiyo o ang ubang Kristohanon. Si Alexander, iyang gipugngan ang paglukop sa Kristyanismo. Si Napoleon, ingon siya, akong i-unite ang tibuok Europa bisan paggitag nas Biblia nga di na ni ma-unite. Si Benito Mussolini, si Confucius, si Buddha, higala ako monsultihan, why leader sa kalibutan nga makalupig bisag tigumon silang tanan sa kadako sa nahimo sa atong Ginoong Hesukristo.
Siya katong mikaya balik sa langit ug siya tong misaad nga mubalik pag-usab aron kwaon ta niya sa pagkakaron tua siya sa gingharian sa langit ingon nga atong abogado. Wow. Naa di ay mo'y mga kaubanan attorney. Ang atong abogado ginganlan siya the advocate. Ang atong manlalaban sa gingharian sa langit. Higala unsaon sa tao pagpakabaton ni anang kalinaw sa iyang kahiladman, iya halamang dawaton ang maayong balita, mauna ang tubag. Ang kamatayo ni Kristo sa krus, ang iyang pagkabanhaw, ang iyang pagkayab paingon sa langit, ug ang iyang panglaban sa atong mga sala didtos gingharian ug hukmanan sa Dios. Kanindot sa maayong balita, no? O kining maong maayong balita, mulukop nis kalibutan, munang karon. Dalaygon ang Dios. Ang katawhan sa Dios itandi sa labing daghan minority gina. Kay naam nas Lucas 12:32. Ingon siya, ayaw kamo kaguol gamayng panon kay kaninyo gitagana ang gingharian sa langit. Ang katawhan sa Diyos itandi sa labing daghan sa mga tao, gamay ang katawhan sa Diyos, mauna siya sukad sa daan tugon, maupo nas bagong tugon, mauman gihapon na karon. Munang ang Christians, they are always minority, particularly ang tinuod nga mga sumusunod ni Kristo, minority na sila. Apan nilukop sila sa kalibutan. Ilang iwali ang maayong balita, ladtos labing daghan nga mga tao, di gina sila mahadlok magwali. Bahala na ang mga tao dili maminaw, magpunay lang gina sila pagpangwali. Nga naman, dako nga buluhaton kanang gibilin kanila sa amahan. Kay sila mao ang simbolo sa tulo ka manulunda nga mohatag sa pasidaan sa di pa mo balik ang Ginoo. Wow! Mauni ang mensahe gyud sa mga manulunda, ang kinatibuk-an sa ilang mensahe. Numero 1, atong tumanon ang kabubuton sa Dios. Nganong gigamit man ang tumanon ang kabubuton sa Dios? Tungod kay nga atong kalibutan ron ituribagbag na. Basaharan ninyo ning inyong Biblia nga gigunitan. Isaias 24 versikulo 5. Unsa may nahitabo sa atong kalibutan? Isaias 24 versikulo 5, anaani makita sa 723 sa inyong Bible, diha, Old Testament. Unsay giingon sa 24 versikulo 5, paminawan ninyo kung sa gisulti. Nabulit sa hugaw ang kalibutan, gumikan sa mga lumulupyo niini. Unsay nahitabo sa atong kalibutan? Nabulit sa hugaw. Unsay nabulit? Ibaw mo unsay nabulit. Nalapok-lapukan. Hilabihang hugawan nas atong kalibutan. Unsay nakapahugaw? Ang mga tao nga nagpuyo niini. Ngano man, maglabay sila bisag asa lang sa ilang basura. Environmental pollution ba ni? Kining Isaias 24:5. Dili ni environmental pollution. This is moral pollution. Unsa may hinungdan nga nabulit sa hugaw ang kalibutan, gumikan sa mga tao nga lumulupyo niini. Kay sila naglapas man sa mga balaod sa Dios. You see, ang nakapahugaw sa kalibutan, ang mga taong di namutamod ug unsay gisultis Biblia. Ug unsa pa, gilapas nila ang mga tulumanon, ingon man ang walay katapusan nga mga kasabutan. Tan-awara, karon ang mga tao, unsay gusto ko, mo'y kinabuhian ko. Kinsa may magbuot na ko. Di ba mao man na? Mo nang kalibutan nato ron. Kinsa may magbuot na ko, unsay gusto ko. Naapag yun ning freedom. Gingalam nag freedom of religion, freedom of belief. Na, ang Biblia nagtudlo nga ang minyo ang lalaki babae. Unsa naman ang kalibutan ron? Magbuot day sila. O magminyo mi nga puros mamiganahan sa usag-usa. Si Adam and Steve lagi. Di na Adam and Eve. Adam and Eve sa Bible. Apan unsay nakabulit sa kalibutan sa hugaw, mga tao nga gisalikway na ang pulong sa Diyos. Kanang mga tawhana,
iya nang pasidanan mo balik ba ako, maghukom ba ako, atong tanaw ni. Unsay unod sa mensahe tulo ka manulunda gawas sa pagpabalik ka nato sa paghigugma o pagkamatinumanon sa Dios. Tanaw ang pinadayag 14 city. Ihatag ninyo, kadhadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang takna sa iyang paghukom. Tanaw dili umalabot pa ang takna sa paghukom. Nahiabot na. Grabe na nga pinulungan. Karong usa sa mga gabi sa umalabot nga mga adlaw, ikaunom pamanta karon sa atong 21 ka adlaw diri sa atong seminar. Hisgutan nato ang pag-abot gyud sa paghukom. Apan ang Biblia nagtug-an nato nga mismo karon samtang kita naghimo nini nga seminar, the judgment is an ongoing activity. Unsay detalye ni ana atangi ang sunod sumpay. Apan ang pulong kahadlukin ninyo ang Dios ug kaniya ihatag ninyo ang himaya. Unsa man ang kahadluka nga makahatag og himaya? Kana ba nang kahadlok nga moingon ta hala na pong Ginoo basig makit-an na pud tae ni ron nga ana ba nang kahadluka? No. Lahi ang meaning ana nga kahadlok. Ang butang nga kahadluki ang Dios ug ihatag kaniya ang himaya mao ni ang simbahan ninyo siya nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. Unsay paagi sa atong pagkahadlok? What does it mean to fear God? Ang pagkahadlok sa Dios nagkahulugan ang pagtamod, ang pagtahod o pagbalaan kaniya, pinaagis pagtuman kaniya. Mao na nga kahadloki ang Dios. Kanang pulong reverence God, ang pulong reverence sa in English, ang buot ipasabot ana, balaan nga pagtahod, reverence. Ato mang isipon ang Dios nga higala, correct na, kay masangpit man nato siya bisag kanus-a, bisag asa, bisag unsay atong kahimtang. Higala siya nga pwede nato sang piton apan. Bisan pa sa iyang pagkasuod kanato, ipakita nato kaniya ang atong pagtahod sa iyang pagkabalaan. Muna'y kahulugan ni anang kahadluki ang Dios. Ang kahadlok nagpasabot nga ato siyang sundon, atong tahuron ang iyang gisulti nato, ug ato siyang hatagan sa balaan nga pagtahod. Ecclesiastes 12 versikulo 13, paminawaran ninyo ning pinulungan ni Hari Solomon. Basahan ninyo uban ako. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan na dungog na kadluki ang Dios ug bantay ang iyang masugo kay kini mao ang tibuok nga katungdanan sa tao. Sa ato pa magkinaunsa ang atong buhaton diri syuta, magkabisi-bisita sa panghinabuhi, magkabisi-bisita sa atong mga negosyo, unsa ang ato trabaho, apan ang katapusan gyud sa tanang butang wa nay lain. Pauli gihapon ta sa Dios. Di ba? Ang tanan na dungog na, apan ang katapusan gyud sa tanang butang. Bisag unsa pa imong buhaton higala, ultimately pauli ra man gyud gyapon kas paghukom sa Dios. Nganoan? Kadluki ang Dios bantay ang sugo kay kini mao ang tibuok katungdanan sa tao. Nganong giingon ana man pagsulti ni Hari Solomon kay matod pa niya, anak ko, ayaw kalimti ang akong kasuguan apan bantayi sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Ang sumpay gyud niini, bersikulo 14. Wa man na diha atong basahon sa bersikulo 14. Kay walay butang nga masipyat sa panahon sa paghukom. Iyang dalhon ang tanan sa paghukom. Matinago or madayag. Niya. Akong basahon ini nga bersyon ha. Ang 3C diri nangingon. Humani ining tanan, ang buot na pasabot ana, na humana nato hatagan og pagtagad ang tanan nga gusto nato hatagag pagtagad ining kalibutana. Panginabuhi, panarabaho, pakighigala, pakiglingaw-lingaw, humana na tanan. Usa na lang kabutang ang angay kong isulti. Tahura og kadluki ang Dios og tumanang iyang mga sugo alang kini sa tanang tao. Without exception di kaingon nga para ranis pipila. Nganong angayan man natong hatagan og konklusyon ang unsang buluhaton nato disyuta kay sa bersikulo 14 nagyon diri kay hukman sa Dios ang tanan tang buhat bisan ang atong gibuhat sa tago maayo man kini kun dautan. Apil ang tinago higala. Dunay paghukom ang Dios og dalho na niya tanan mo akong giingon sa inyo. Ang atong mga manulunda accurate kaayo sa ilang taking of notes. Gipanuwat
ang tanang pinulungan nga atong gilitok, munang magmatngon ta basin ang atong paglibak sa atong higala, ang atong pagkaon sa ilang likod. Kab-kab na ito ilang likod, libak man na. Giriko dahil na sa mga manulunda. Matinago or madayag. Bisag wa ta makitis atong asawa, na lista des manulunda o kung sa atong abilidad. Bisan wa ta makitis atong bana, na adi ay, kini mao ang katapusan sa tanang butang. Pastilan ni nga pasidaan. Mao na ang sulti sa Biblia. Bantay sa imong kasing-kasing ang akong mga sugo. Kung anak ka sa Dios, imong hunahunaon nga ingon ana imong kinabuhi. Pinadayag 14:12, ang identities mga anak sa Dios. Ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mga balaan. Sa in English man na, here is the patience of the saints. Ani ini ang pagkamainantuson sa mga balaan. Kinsa man ang mga balaan, kinsa man ang mga saints kanang gideklarar sa simbahan? No. When you become a believer of God, sa dihang gidawat nimo si Ginoong Hesus ingon nga imong personal nga manuluwas, sa dihang nahilambigit ikaw kaniya tungod sa relasyon nga imo siyang gituuhan ug imo siyang gialagaran, sa mata sa Dios balaan ka. Ug unsay identity sa mga taong balaan, unsay ilhanan ang mga taong gitawag niya, ani ini ang pagkamainantuson sa mga balaan, sila nga na nagbantay sa sugo sa Dios ug sa tinuuhan ni Hesus. Sugo sa Dios, nalitok sa Biblia. Tinuuhan ni Hesus, nasuwat sa Biblia. Sa ato pa, gitamod ang kasulatan. Apan unsay atong nakita sa Isaias 24, versikulo 5 kaganina, nabulit sa hugaw ang kalibutan. Kinsa mga tao ang naghugaw, nagbulit? Ang mga taong misalikway sa balaod sa Dios. Ang mga taong mitulibagbag sa tugon nga way katapusan. Unsay iyang instruction, ilang giusab. Higalang uhuna-huna sa uban, makakinabuhi silag sumala sa ilang gusto. No. Pwede god, ug mo kinabuhi gi ka sumala sa imong gusto, ngano gon dili kinsay magpugos nimo? Apan sa paghukom manubag ka. Muna siya ang buti pasabot niini. Manubag ta. Kadluki ang Dios, ihatag ninyo ang himaya kaniya. Unsaon man nato paghatag ang himaya sa Dios? Glorify God. Sa unsang paging mahimaya nato siya, unsa may kahulugan ni ana, ang paghatag og himaya sa Dios mao ang pagdaig kaniya pinaagi sa atong kinabuhi. Lifestyle. Sa may lifestyle. Lifestyle nga nalimin sa bisyo? Lifestyle nga may gitago sa asawa? No. Mahimaya lamang nimo ang Ginoo sa imong lifestyle pinaagi sa kinabuhi nga imong gapasidunggan ang Dios. Sumala pas pinulungan ni San Pablo sa 1 Corinto 10:31, busa kung magkaon kamo or mag-inom kamo o bisan unsa ka ang inyong buhaton, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Ang buot yun niini pasabot, unsay imong gibuhat, huna-hunaa nga kini nakapasidungog sa Dios. Gikahimot aniya. Ayaw pagbuhat sa butang nahibaw kang nakita sa Dios kay muhiyong ang iyang mata. Kung negosyante di ay ka, mahimuot na lang bitaw ko kay kini ako asawa sa magbiyahe mi. Naay panahon nga mamalit mi kay gustog kaon-kaon siya des dalan. Ambot pud ning mga Pilipinong negosyante nga nahimo naman lang gyud pud nilang kinaiya nga sagulan gyud bitaw bakak ang negosyo. Ano pong nga po yung ana? Agi siya glansunisan. Diya sa gikan mi sa Cagayan paingo singuog. Ay, pilay kilo? 70 ma'am. Mura po ang precious Cagayan sa merkado. 70. Mahal man ni ma'am kay kamigin man eh. Bitaw, kamigin, tamis na ini. Tamis ni. Tilawan ko na to. Ang ihatag sa iya tamis. Palit po siya 2 kilo. Kaya mong sima-simaon samtang gabiyahe mi. Pagpapa na namo perting asluma man. Ngano man, ang gipatilawan lahi,
sa ilag yung gibaligya. Ambot nganog yun ang di makaagwanta. Kana bitaw usay og maadto kog merkado, ako di magyud ko shopper mga igsoon. Ang nature sa akong pagkatao, di gyud ko shopper. Ang ako asawa mo shopper mo nang mag-shopping na gani, moingon lang ko niya nga, diri lang ko sakyanan, tawag lang ko kung puno ng basket kay ako'y mo alsa. Kay og mukuyog ko niya samtang mamili, dugay kayo kay hasta ng patatas liliyon magina kamatis. Liliyon gina, stilan. Dugay. Ako di ko kagwanta. Una nga, ako na siyang gisultihan ana higala. Pero makabati na gani kong negosyante nga moingon, mohangyo man ko panagsa. Kadaghanan sa panahon di ko mohangyo basta ang magbaligya, ang mag-uuma. Di ko kaako bitaw ang mag-uuma. Hangyoon pag yun. Sila nang budlay. Nahibaw kong kadaghanan sa middlemen mo'y dakog kwarta kaysa mag-uuma. Muna'y dili na ko ganahan sa atong kalibutan. Kaya ang middlemen nga wa mga budlay sa pagtanom, pagtubig, sa pagharvest, paglimpyo, mao may dako ganansya itandi sa mag-uuma. Ang mag-uuma nga gikas pagsabwag sa bini hangtod sa pag-ani, sa pag-prepare nga ikabaligyan sa merkado, barato ang pinilitan sa middlemen. Ang middlemen dagko ganansya. Muna nga ug mamalit gani ko og merkado. Talagsar kay kumuhangyo. Labi na gyud og mag-uuma ang akong gipalitan kan abitang mamarligya sa daplisdan. Hinahibaw ko nga angayan i-reward sila sa ilang kabudlay. Pero moingon na gani ng negosyante nga pag ingon pananglitan pila man nga sagingan ng 60 na sir. Pwede ta kahangyo og 55. Ayaw po sir, 58 mo akong kapital ana. Ingno na gani ko ana igsoon mo talikod na lang gikudi na gid ko mo padayog hangyo ngano man nahibaw kong namakak na siya ug ako na siyang punaan pagyog hangyo mo samot pag ginayang bakak di ko ganahan nga mahatagan ako og oportunidad ang negosyanteng mamakak mutuo kang 58 yang baligyan na nya baligyan na sa kog 60 di na lang kumuhatag niya lain panghigayon nga mamakak ngano man nahibaw ko nga ang tanang tao accountable sa paghukom sa Dios sa ilang gisulti, sa ilang gihuna-huna, sa ilang gibuhat. Busa ingon pa ni San Pablo, magkaon kamo, muinom kamo, magbuhat mo bisan unsa, buhatan ninyo na tanan sa paghimaya sa Dios. Bana, kung mo extra ka, samtang layo si Mrs., nahimaya ba nimo ang Dios ana? Moingon baka day kining atong pagkuan kalit-kalit day paghimaya nis Ginoo. Uy, mauwaw ta na. Dili na mo higala. Ang paghimaya sa Dios, ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios, sumala sa sugo sa Dios. Dili ang pagyatak sa kabubuton sa Dios. Muna higala. Roma 12 versikulo 1, hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa makaluoy sa Dios, pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. Gitugyan ba niya mo ang imong lawas ingon nga halad nga buhi? Inig injection nimo sa heroin, inig simhot-simhot nimo sa syabo, moingon ka ba nga kining hit-hita para nis paghimaya sa Ginoo? Ana ba na? No! You are not giving glory to God. Ni anang pagiha. Roma 12. Balaan, atong sumpayon hangyoon ko kamo mga igsoon tungod sa makaluoy sa Dios pagtugyan sa inyong lawas ingon nga halad nga buhi, balaan og hinangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Ang pulong espirituhanong pagsimba, tanan nga imong gihimo sama nga gihimaya nimo siya. Nag-take kag examination, dili gi kamo suksok sa kopya diha sa imong bukton. Imong yung gihuna-huna nga gitan-aw ka sa Dios. Higala ang kinabuhi nga naghuna-huna nga gitan-aw sila sa Dios ug nagtan-aw sila sa Dios, mauna ang kinabuhi nga naghimaya kaniya, nagkinabuhi kana siya putli, nagkaon, nag-inom, nag-exercise, naghikay. Unya niya pa'y pulong sa pinadaya gihapon 14. Ganina ihatag kaniya ang himaya, karon simbahan ninyo siya. Unsa may hinungdan nga pasimbahon man ta kaniya? Kay siya mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta, sa dagat ug sa mga tuburan sa tubig. For your information mga kaigalaan, ang pinakadakong hinungdan nganong ang Dios ragi atong simbahon ang iyang pagkamaglalalang. Muna
iyang pagkamaglalang. Mo po na hinong nga nag-ingon siya sa iyang napulo ka sugo. Ang unang sugo nag-ingon, dili ka magbaton og lain nga Dios sa atubangan ko. Ngano man na, kay gisulti niya ang hinungdan, kay ang pagsimbag lain nga Dios, gukuron ko ikaw sa akong pangabubho. Naman na, sa Exodo 20, versikulo 3 o 4. Mga bugho ang Dios ug musimba taglain. Ngano man? May katarungan ba siyang mga bugho? Magbuot ba di siya kinsa aton simbahon? Di siya kabuot. Pero ang tinuod nga pagkasulti, wa man gipoy laing takos simbahon. Siya ra man gisad. Kay siya ra may maglalalang. Simbahon ni mong adlaw nga iyarang gilalang, simbahon ni mong bukid nga iyarang gilalang, simbahon ni mong bato nga iyarang gilalang, simbahon ni mong suba nga iyarang gilalang, atong halaran sa puti nga baboy or ugis nga manok. Pagano ray gahimo ana? Ang simbahon dili ang butang nga hinimo, ang simbahon ang naghimo. Apil kanato. Ang iyang pagkamaglalalang mao hinungdan nga ato siyang simbahon. Kay ngano siya nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga ug sa mga naas tuburan sa tubig, kay kinsa man ang gitawag ni ining mensahe ang maglalalang, creator of heaven and earth. Wa na lain oy. Musimba taglain perti ginatong alkansiha. Kaya nga atong gisimba gilalang raman pod. Nainundom ko sa istorya. Usa ka eskultor. Hibaw mo kung sa eskultor, mangulitay og mga monumento. Bato, himuon niyang monumento. Si Rizal, iyang himuon. Si Bonifacio, himuon niya. Og magpahimo ka og naong nimo, himuan po ka niya. Muna'y eskultor. Tigkulit sa mga dibulto kon monumento. Ang pangulo sa simbahan sa lungsod, moabotay ng pista. Nahitabo nga ang patron, karaan na kaibitaw niya sa daghan ng balhin-balhin, mga linog-linog, natumba na, nabungi ng ilong, napungkol ng kamot, yung pistahay. Ingon ang pangulo simbahan nga dili maayo, maulang gihapon Maot naman kaya mga tao mo ari. Bungi na ang ilong sa ilang patron, pungkol ng kamot, bulhog ng mata. Giatuan niyang iskultor. Paghimo ragod kay akong kwaon duha ka buwan ra gyud tagal kay mga duha ka buwan og tunga pista naman ta. Kay atong isuroy ang imong ihimo magprosesyon ta. Gikabudlayan gyud niya gisundog niya tong picture sa urig. Mao gyud ay pagkahumagpintal pagkagwapo namang Dios patron. Prosesyon na dayon. Lipay po kayong Pangulo Simbahan nga gidana. Apan ang anunsiyos Pangulo Simbahan nga ini kamong di mo apil sa prosesyon, iniglabay sa atong patron diha ninyo, yukbo sa mo kay mo man atong pagtahod. Kini tawhana wa ni ang eskultor wa ni mo apil sa parid. Apan nagsunod-sunod ni nga ranas daplin. Sigig pangyukbo ang mga tao iniglabay sa patron wa man gid sa mayukbo, nakit-an bitaw siya sa pulis giingnan sa pagsulti. Sa maka. Aw man ka magyukbo, sige ka malagisingisi diha. Irehis ka? Di ka mutahod na atong patron nga mao na atong patron kay pista naman. Ingon, katawa siya, Senior Police, pirti pong luuyan ako nung, anong luoy mo ka? Unsa ba? Irehis lagi ka gyud. Dili man kay maluoy kay ko sa akong kaugalingon ug muyokbo ko ana kay duha ka buwan gid taon na akong dinukdukay sa martilyo aron makulit ko na siya karon nga nakulit na nako siya magludluhod na ko niya ka laay pud ana oy. Higala ang punto na kumauni. Na ana sa Biblia, di gani tapaludhon sa linilok nga rarawan. Sugo numero 2, thou shalt not make unto thee any graven image, and thou shalt not bow down yourselves to them. Naam na sa Biblia. That's commandment number 2 sa Exodo 20, versikulo 3, paingon sa 17 na adiyang napulo ka sugo. Ang unang sugo, ayaw pagbaton og lain nga Dios sa atubangan ko, matod pa sa Dios. Kaya kung himo na nimo, gukuron kas akong pangabubho hangtod sa ikaupat nimo kakaliwatan. Sa ato pantunglo niya, magsunod nimo kung mangita kaglaing Diyos. Ikaduhang sugo, ayaw pagkulit og linilok nga larawan, og ayaw pagluhod kanila. Ingong pas eskultur, luuya pod nako no?
Dugay na akong dinukdukay aron mahuman siya, karon luhod-luhuran na nako siya. Higala ang bugtong natong simbahon og ludhan ang nagbuhat ra gyud sa langit ug yuta ug nagbuhat nato kay siya ra magipoy takos sa atong pagsimba. Maura gina siya higala ang giingon sa Biblia. Abi ninyo, kung ang mga tao mutamod lamang ni ining gisultis Biblia nga ang maglalalang atong simbahon, wauntay mga taong nagtudlo ron nga gikan tas mga unggoy, ang mga evolutionist. Apan tungod kay mga tao lagi naghunahon naman nga mas bright pa sila sa Ginoo. Mabalaka magani ko kay kini atong ambot og nakabasa ba mo sa internet. May usata ka senador, di lang kumuhaan og kinsa. Nga og musulti na gani siya, wa gi makalabaw, siya gi labaw sa tanan. Mga saba na siya sa uban, interview siya sa usa sa atong mga TV host. Ingon pa niya, ambot, wa man tingali Ginoo, kaog naay Ginoo. Grabe po ning tugot sa Ginoo nga mga hitabo. Kansi ako'y Ginoo, mas maarang-arang tingali akong mahimo. Ana mo na ako akong tuong naay Ginoo. Kaog naay Ginoo, dili ano ba? Naay mga actress karon, naas internet gyapon ni nako nabasahan. Kapin sa 15 ka mga actress nga atong gitamod-tamod ang ilang mga pelikula. Apan openly confess sila nga atheist sila, di sila motuo Ginoo. Lain-lain nilang hinungdan. Abi ninyo nga nung si Charles Darwin wa motuo Ginoo unya nagsuwat siya atong libro nga Origin of Species. Usa sa labing dakong hinungdan nga nung di si Darwin motuo nga naay Dios. Ang iyang pagampo nga ang iyang anak nga nasakit maayo. Namatay mong yung iyang anak. Human anak gibiyaan ni Darwin ang Kristyanismo. Higala usahay ang pagsulay nga ato nang naisgutan ni atong isang gabi nga ang yawa mo'y naghatag ipanugot lang sa Dios. Ang tuyo nga ron nitugot pud ang Dios sama siyang tuyo kang hub. Nga kung mualagad taniya bisan pagmawa ang panalangin niyo tanon, di kita mubiya sa pag-alagad niya. Apan si Satanas mo ingon man, kuhaan ang panalangin akong gihatag sa iya. Kanang imong gihatag sa iya nga panalangin. Di na mo alagad nimo. So every time nga naatay pagsulay, hinumdumi, ay lagbiyae ang Dios. Makasabot ra ka unya nganong nahitabo ang nahitabo. Muna giingon sa atong awit usahay nga, God understands your sorrow. He sees your falling tears. You will understand tomorrow. Ugma, masabtan na nimo ngano. May daghang hitabo nga di ta kasabot apan kung ato lang padayon ng pag-alagad ang Dios makasabot ra tag ngano. Ang atong simbahon siya ra gyud nga naghimo sa langit ug sa yuta. Gikan sa kinagamyang atom ngadto sa kinadak-ang galaksi ang tibuok nga kinaiyahan nag-awhag nga atong simbahon ang maglalalang. Katahom no? Ang basis sa atong pagsimba, ang kamatuoran nga siya ang naglalang nato, ang kanindot sa Dios higala kay naay awit bitaw kanang awit nga how big is God? How big is God? O unsa kadako ang Dios? How big and wide His vast domain, pagkadako sa iyang dominyo nga lapad kaayo. Apan ang tumoy sa awit nag-ingon, He is big enough to rule this mighty universe, but He is small enough to live within my heart. Kanindot no? Pagkadako niya nga siya ang hari sa tibok universo, apan pagkagamay niya nga makapuyo siya sud sa akong kasing-kasing. Ingon ana ng atong Dios, ingon ana ang iyang pagkagamhanan, pagkanindot sa atong Dios. Now, pinadayag 14:4 versikulo 11. Takos ikaw among Ginoo sa pagdawat sa himayag dungog sa gahom kay ikaw mauman ang nagbuhat sa tanang butang ug pinaagis imong pagbulutan milungtad ug nangahimo man sila. Balik ta mga igsoon karon. Ang simbahonon natos pinadayag nag-ingon ang pinadayag 14 duha ra gyud atong pilian. Either lang mosimba ta sa Dios nga maglalalang pinadayag 14 city or mosimba ta sa mananap nga mapintas pinadayag 14 versikulo 9. Ako ra kong basahon pag-usab ha. Ang ikatulong manulunda ni. Now ato sa ning anamon ha. Ang ikatulong manulunda nag-ingon ang tanang nagsimba sa mananap nga mapintas ug nakadawat sa marka sa ilang tuong kamot ug sa ilang agtang unsay buhaton sa Dios kanila. Pinadayag 14
versikulo 9. Pahina 333 sa atong Bible nag-ingon diri, may ikatulong anghel nga misunod og misinggit ang nagsimbas mananap og sa iyang larawan og napatikan diya sa iyang agtang og sa iyang kamot paimnon sa binos kasuko sa Dios nga gibubo nga walay sagol diya kupa sa kapungot sa Dios. Kinsa ang iyang hatagan ining kupas iyang kapungot nga way sagol? Ang nagsimba sa mapintas nga mananap. Now, di pa nato na taon dugon sa si mapintas nga mananap. So maabot pa na nga mga gabi. Apan karibal na siya sa Dios diri siyuta. Ug daghan ang mga taong nagsimba niya, ang uban na hibalo, ang uban wa. Okay, atong padayon na kajot. Ang ikatulo nga mensahe, simbaha ang Dios. Tumana ang Dios, himaya ang Dios, simbaha ang Dios. Unsa may angay natong himuon? Ug unsa may nganong angay man nato na himuon? Og ikatulo, unsa bagi importante kayo sa atong kinabuhi? Ni ara, kadlo kini yung Diyos, ihatag kaniya ang himaya, ngano? Kay nihabot na ang takna siyang paghukom. Kung igo lang sa tamo alagad niya, kay hapit ng paghukom, murag alkansi ng Diyos. Alkansi na siya. Muna si Pedro ingon pa niya, ang akong kinabuhi na bahin as duha. Kaniadto nag-alagad ko siyawa. Karon ang nabilin, muna lang iyas Ginoo. Basin bayag ang atong pag-alagad sa Dios, atong maayo ang siyawa, ang katong maayo pataglawas. Karon nga wa na ta. Ginoo na, Ginoo sa imo, mga lain na nabilin. 1 Pedro 4 versikulo 2, paminaw. 306 anang inyong Bible sa Bag-ong Tugon. 306. 1 Pedro 4 versikulo 2. Busa, sukad karon pag kinabuhi kamo sumalas kabubuton sa Dios ug di na sa tawhanong kailibgon. Sa ato pa, nabahin na ato kinabuhi. Kaniadto tawhanong kaibog karon gamitan na. Busa karon pag kinabuhi kamo sumalas kabubuton sa Dios ug di na sa tawhanong kailibgon. Igo na kadtong inyong pagkinabuhi nga samas mga walay pagtuo. Igo na to. Human na to. Katong muray way labot Ginoo. Tundi ta patuog badlungon sa atong kauban sa pamilya. Igo na to. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom ug pagsimbag mga Dios-Dios. Apan? Karon ang mga walay pagtuo nahibulong na nga kamudi naman mukuyog kanila sa samang mapatuyanon nga pagkinabuhi ug busa pakaulawan kamo nila. Tanawa ra yung sa gisultis Biblia, pasidaan gini. Bisag dili mininyo suginlan higala nahibalo mig unsay mahitabo. Naamoy mga kauban nga wa makatambong dinhi. Wa kadungog sa inyong nadunggan, wa kasabot sa inyong nasabtan, busa wa matinawi sa inyong napatalinghugan ingon nga mensahe. Kana sila maghimo nagpagbiay-biay. Mo ingon pagsulti, ala, madto mo didto, muni mo na, mahitabo, muni mo na. Daghan. Makuanggi mo madugay, ano? Bisag di mininyo suginlan na hibaw ming mahitabo nang ano man. Ang gisultis Biblia dili masipyat. Apa nag-ingon ang Biblia kining mga tawhana mudawat rasab sa ilang paghukom. Basahag sumpay ato sa versikulo 5. Moabot na ang panahon nga sila sab manubag ras paghukom sa Dios. Karon sila akong ibalik to nga teksto ha. 1 Pedro 4 versikulo 2 paingon sa 4 man to akong nabasa ganina ani sa 5. Apan maghatag raon niya sila husay sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Tan-awa ra may paghukom lagi gyud. Munay delikado nahiabot na ra ba ang taknas paghukom? Dili ra ba kay palaabuton pa? Ang hukmanan sa langit imagination lang ni sa artist. Kada usa nato pareha ni ining akusado.
Ang iyang paghukom gibasi na ug unsay atong nahimo kalabot sa patukuranan kun sa kasuguan sa Dios. Mura ra gyud pud og paghukom diri sa yuta. Hukman lang ta kalabot sa unsay nahimo ta nga violation sa sugo sa katilingban, sa sugo sa sosyedad. Ug plunder, mao mo say plunder. Pailan tag kasos plunder. Ang buhis sa mga kabus pareha nato. Gikaw-kaw sa mga dato nga mooy nagpahayahay, nagko kayo mga nadawat. Plunder na. Dili ilang kwarta ilang gigamit. Kwartas gobyerno, kwartas mga tao ilang gigamit, plunder na. Bisag unsa ang naas konstitusyon sa Dios nga mao ang napulo kasugo, mao nay tandian sa paghukom nato. Kung nanapaw ta, manas kasuguan, dili ka manapaw. Kung nangaw ka ta, nanas kasuguan, di ka mangawat. Og namutbut ta, naapunas kasuguan, ayaw pagsutig bakak. Og nagpatay tag isig katao, naapunas kasuguan, di ka mangawat. Og wapo tay batasan sa atong ginikanan, naapunas kasuguan. Tahuron mo ang imong amahag inahan, aron mo taas imong kinabuhi diri syuta. Pulos na. Kaya ang paghukom ibasi na kung unsa ang ato kinabuhi itandi sa kabubuton sa Dios. Muna'y nahiabot, ug wagi usa nato exempted. Kita gyud tanan. Munang duha ra pud ka klase ang hukman. Ang naabsuelto ug ang nasintensyahan, di ba? Niana nang iyang pagbalik sa ato akong giingon kagabi nga kung dunay nag-ingon kaninyo nga ang atong igsuon nga namatay tuwa na sa langit naghaliluya na wa na sa Biblia. Ug naapoy mo ingon ninyo nga ang atong igsuon nga namatay wag din taon to'y labot sa langit tuwag ituro naglangoy-langoy sa kalayos impierno nga gibugsok-bugsok sa yawa uban sa iyang bangkaw nga tuloy sima. Ug mukawas na po siya dito. Ituslok na po siya, ayaw, tagadiha ka sa impierno. Higala, wag yun na sa Biblia. Ang giingon sa Biblia, mubalik ang Ginoo aron sa paghatag sa balos sa tanang tao sumalas ilang binuhatan. Now, kung pagbalik niya mo na'y paghatag sa ganti or sa silot, nagpasabot nga sa di pa siya mo balik, naausay judgment, di ba? Ang unya na mo judge, unya-unya rapod siya mo hatag. Dili, judgment sa karon determination na kinsay guilty, kinsay dili. Pagbalik niya, hatag na siya sa matag usa, sumala sa iyang binuhatan. Muna'y paghukom sa Dios. Higala mo abutay magyud ang Ginoo, nagduha-duha pa mo ana. O Ginoong Dios sa nga makagawom sa tanan, matuod o gusto ang imong paghukom. Ni anang adlawa sa dihang ihatag na sa Dios ang ganti, ang iyang verdict final dili na gina pwede ma-dispute, wala na pud tay Court of Appeals or Supreme Court kadaganan. Ultimate court na na. Once that judgment is pronounced, it is pronounced and it is final. Muna nga sa Pinadayag 22 versikulo 11, human sa pagdeklarar ana nga mao nga judgment, wa nay mausab sa tao. Unsa may gisultis, Pinadayag 22:11, ang mamumuhat og daotan mupadayon lang pagbuhat og daotan, ang mahugaw mupadayon lang pagbuhat sa iyang pagkamahugaw, ang matarong mubuhat na lang siya bisag unsa nga matarong, ug ang balaan magpadayon lang siya sa iyang pagkabalaan. Sa ato pa, human sa paghukom, di na mausab ang tao. Muna ako igsoon nagtuog ko nga wa pa mahuman ang paghukom. Karon, ngano man makakita pa manggikos mga tao mga usab. Wa pa. Ongoing ang paghukom. Ang pangutana lang ang ato na baka ngala na apil na, gisumuna na baka ta. Ay kaniya higala. Moabot ang Ginoo, si Ginoong Hesus. Muhatag sa ganti og sa di pa siya mobalik, gipasidaan kanato ang mahitabo. Ang mensahe tulos ka manulunda. Higala. Ako ning dalion ang nahibilin nga part. Ang pagdawat sa may balita, niya pa may importante kaayo nga part. Ang importante diri nga part, kini pong second angel, ikaduhang mensahe. Ang first angel, ang iyang mensahe, alagara og simbaha ang Dios, kay siya ang maglalalang. Ang unang mensahe sa manulunda, usa ka pagtawag sa mga tao sa pagkinabuhi. Sa ilang kinabuhi, ingon nga sila muatubang sa adlaw sa paghukom. Ang mensahe nagpadayag sa kamatuoran gikan sa bakak, gipadayag sa niya ang bakak. Apan ang mensahe sa manulunda numero 2, unsa man
napuka na ang Babylonia. Sa English, Babylon has fallen. Napuka na ang Babylonia. Unsa man ang Babylonia nga napukan? Nganong importante man ang mensahe alang sa inyong kasayuran higala. Misunod ang laing manulundang ikaduha nga nag-ingon, nagunob na or napuka na, nagunob na ang bantugang Babylonia. Ang babae nga mao ang nagpainom sa tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Perti po ng pinulungana. Ni ay babae nga bigaon nga nagpainom sa binos iyang kaulag sa tanang kanasuran. Sa ato pa, abi ninyo yung psikologa nana, relihiyoso nga kalihukan. Nagsulot sa ngalang Kristyanismo apa nagtudlo sa pagtulunan sa pagano. Og ang tanang tao sa kalibutan, ang mga kanasuran sa yuta, mituo sa iyang bino nga mao ang pagtulunan nga iyang gipainom. Sa ato pa, gwapa siya, pero boring siya. Nga naman. Dili man kay ang Ginoo ray iyang gialagaran. Nagsimba man pud siya, naghimom pud siya buhat sa mga pagano. Niagyod ang literal nga kahulugan. False doctrines would come into the church through this false religious system called Babylon. Sa pinadayag 17-18, gipasidan antang kanang babaeng Babylonia, babae man na siya. Sukwahi na siya sa babaeng putli sa pinadayag 12. Ang pinadayag 12, babae nga mabdos nga naay bisting ang puputi, unya naa po iyang purong-purong nga 12 kabuok nagtunob siya sa bulan. Ang putli na nga babae, ang tinuod na nga iglesia. Apan ang hugaw nga babae sa pinadayag 17-18 nga gipasidaan pod sa ato sa pinadayag 14 bersikulo 8 nga nagunob na ang relihiyoso nga kalihukan sa ato pasimbahan sab. Pero nagpainom sa binos iyang kaulag sa mga kanasuran. Niana. Ang espirituhanong kahulugan sa pulong Babylon. Nganong ginganlan siya Babylon? Ang primero niya ng kahulugan, usa kini ka relihiyoso or espirituhanong kalibog. Nganong espirituhanong kalibog o relihiyosong kalibog? Ngano na, tagaan ta mog sampol. Ang Biblia nagtudlo nga ang tanang tao mamatay. Tuwas ilang lubnganan. Mubangon lang sila ug mubalik ng Ginoo kay ang matarong dalhon niya sa langit, ang daotan iyang hatagan sa silot. Muna gisudlos Biblia. Pero kining Babylonia nalibog kay Kristiyano siya nga relihiyon, wa man siya nagtudlo ana nga kamatuoran. Moingon man siya nga ang mga tao ug mamatay na unya matarong sila, giaser dayon sa mga manulunda sa langit. Og daotan po sila, giaser po sila sa mga yawa ang naay nagdagbangkaw nga tuloy sima aron mahagdas impierno. Unyag di po sila kaayo makasasala, di po sila matarong, di po sila pwede sa impierno, di po pwede sa langit, gibutang sila sa tunga-tunga, gingalag purgatorio. Bisag unsaon ni magtuwad-tuwad og basa, ma-English or Masibuano or Makatsila or unsang pinulungan sa Bible, bisag o sa kabuok di ginimo makaplagan ang pulong purgatorio because it is not there. It was created by the church to incite fear sa mga tao. Wa ginas Biblia ang purgatorio. Gihimo ra simbahan aron mahadlok ang mga tao. Ang mga tao po mutuo, muna igingon diha nga, relihiyoso or espirituhanong kalibog. Kay, kinsa pa may mabanaw inigbalik sa Ginoo kung naghaliluya na sa langit, di ba kalibog man na, hinubog man na ang istorya. Ang Biblia nag-ingon, inigbalik sa Ginoo, banahon niya ang matarong. Apan ang simbahan nag-ingon, ang taong namatay, kung inyong ampuan o pila kagabi, musulpot na iyang kalagi kas impierno pa yung purgatorio. Pun ipanagsiyam pa po kagabi, tag 300 kabi, unsa nang ampuan nga inyong himuon, musulpot ra po na. Sa ato pa, ang kaluwasan sa nangamatay, naas mga budlay sa buhi. Di man na maong gingos Biblia. Ang kaluwasan o kalaglagan sa tao, ang iyamang binuhatan, di man ang pangabudlay sa uban para niya. Relihiyosong kalibog ang buot ipasabot ana. Ang buot ipasabot, nagunob na, muabot rag yung katinaw, ang Babylonia nagunob. Okay, kaduha. Ang kahulugan sa Babylonia,
ang attempt sa tao sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Kay kadagong pulong Babylonia diha, didto man guna kwa atong pulong Babil nga gitukod ni Nimrod human sa lunop, di ba? Nagingon ang Dios, dili nako mopaluno pas tibuok kalibutan. Apan si Nimrod apo ni Noe, ingon siya pagsulti, mga tao, magbuhatag turi. Turis Babil, naana Genesis Kapitulo 9. Magbuhatag turi. Kay buwahan, og magluno pagyud pag-usab ang Ginoo, wa na. Makasaka na tas ibabaw, di nakinahanglag mo sakay patag arka. Muadto lang tas tumoy sa atong gibuhat nga turi. Muna'y giingon diha, man's attempt to save himself. Ang bisan unsang buhaton sa tao, aron maluwas siya. Simbolo na sa Babylonia. Ang gibuhat sa tao, aron maluwas siya. Ikatulong kahulugan sa Babylonia, higala. Ang ikatulong kahulugan sa Babylonia, defiance against God's revealed will. Sa ato pa, ang pagkadili mo tuo sa gisulti na sa Dios. Si Nimrod nakadungog na sulti sa Dios. Makakita gani mos bangaw, hinumdumin ninyo. Di na ko mopadag lunop sa tibuok kalibutan. Munang bangaw handumana na. Kita naman nas Biblia. Apan ingon sa tao, may bangaw uwa, magbuhatag turi. Kaya mausab ang ulos Ginoo, musaka tas bukid, di na maabot ng iyang tubig, musaka tas turi. So, defiance sa ato pa, wa tuuhi ang gipadayag sa Dios. Ikaupat nga kahulugan sa Babylonia, blasphemy or desecration of God's holy things. Unsay balaan nga mga galamiton sa Dios, gipakawala na niya balaan. Ngano man, asa man na nimo makuha, ang Babylonia nga misulong sa Jerusalem, gigunob ang templo ni Solomon. Ang mga galamiton sa templo nga gitukod ni Solomon, gigamit nilang Belshazzar sa paghubog-hubog. Mautoy ilang nakita ang kamot sa Dios nga naghukom, kay di kaagwanta ang Dios. Butang nga balaan, gihalad para sa Dios, gamiton lang ron sa hubog-hubog. Suko ang Dios. Munang gihukman si Belshazzar. Muna'y kahulugan higala sa Babylonia. Pagkanindot di ay ni Biblia og atong masabtan, no? Pagkanindot di ay sa nasulat, kung maabot ka nato ang tinuod nga kahulugan, balaan na sila, Juan 17, versikulo 17. Kung ang kamatuoran ato gani ning masabtan, nag-ingon ang Biblia, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Pastilan, makapabalaan ka nato. Mensahis tulo ka manulunda. Unang manulunda, kadluki ang Dios, bantay ang iyang sugo, kaya ang adlaw sa paghukom na hiabot na, simbaha siya nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ikaduhang manulunda, nagunob ng Babylonia. Wa na ang kalibog, wa na ang attempt sa tao sa pagluwas sa iyang kaugalingon, wa na ang pagsupak sa tao sa kabubuton sa Dios, wa na ang pagtili, pagtahod sa balaang butang sa Dios. Babylonia nagunob na. Apan ang ikatulong manulunda nag-ingon, ayaw mog simba sa mananap nga mapintas. Kaya ang musimbas mananap nga mapintas ug mudawat sa iyang marka, paimnon sab sa Dios sa binos iyang kapungot. May bino sa kaulag ang Babylonia, may bino pud sa kapungot ang Dios. Naapod ay. Higala, nakita ko ang manulunda matud pa ni Juan. Nagdag maayong balita, imantala nga tos nagpuyo sa yuta, kanasuran, kabanayan, pinulungan, katawan, naabot sa jinsan. Naabtan ka sa mensahe sa Diyos. Kadluki siya nga naghimos langit og sa yuta og sa tuburan sa tubig. Misunod ang laing manulunda, ang ikatulo nag-ingon sa makusog nga tingog, ang musimbas mapintas nga manadapog sa iyang larawan og pamarkas iyang agtang o sa iyang kamot, siya magainom sa binos kapungot sa Dios. Gala, ani ini ang agdas sa pagkamainantuson sa mga balaan. Ang nanagbantay sa mga sugo sa Dios og tinuuhan ni Jesus. Sumadahon nato. Pinadayag 14 city, simbaha ang wa na lain kundi ang maglalalang. Pinadayag 14:9, ayaw simbaha ang mananap nga pintas. Pinadayag 14:12, ang katawhan sa Dios, ang mga balaan na nagbantay sa iyang kasuguan
o sa pagpamatuod ni Jesus. Ang katapusang pasidaan naabot sa ato. Sa di pa mo abot ang katalagman. Sa dili pa matapos suginlan ta mo sa usa ka istorya. May usa ka bata nga himatyon. Dito siya sa hospital. Iyon ang doktor, wagi paglaom nga maluwas ning bataa. Masuplimentuhan rag ni siya sa dugo nga gikinahanglan siyang lawas. Ni atong panahon na, ang blood transfusion dili pa pareha karon nga ang blood donors mag-donate sa ilang dugo ibutang sa blood bank unyang manginahanglan ta moadto lang ta sa blood bank makapalita. Ni atong panahon na, ang blood transfusion diretso pagyud. Ang kuwaag dugo butangan og dagom isumpay ng tubo diretso pod ngadto sa lawas sa dunitan og dugo. Na kining bataa nga kiingon sa doktor nga wa gyud laing paglaom maluwas ni. Makadawat ra gid siya sa suplemento nga dugo. Nangita lisod pangitaon. Finally ingon ang amahan, ako ra man gid po'y parehas og dugo sa akong anak. Gihatag sa iyang amahan. Ingon siya, Dok, akong dugo. So sumpay ang ilang kamot in taon. Gigunitan sa amahan ang kamot sa iyang anak. Gituslukan sa dagom ang ilang duha ka kamot. Gibalhin ang dugo sa amahan paingon sa iyang anak. Taod-taod nitanaw ang amahan sa doktor. Gilingi po niya ang iyang bata. Tanaw niya sa iyang anak, luya. Niingon ang amahan sa iyang doktor, Dok, kung gikinahanglan, hutda lang, Dok, hutda. Okay ra. Ako rang ihatag, tanan. Hutda lang. Gusto lang ko mabuhi akong anak. Stila ng atong Ginoo, anak ba yagid siya? Gihurot mag-isa niya. Wa manggid po niya gibilin. Tipo kinabuhi niya ang iyang gibugti na to. Aron ta maluwas, ingon anak kadako ang gugma sa Dios. Itong awhag sa atong awit karon. Awhag sa tingog nga nag-ingon. Ako magpakamatay alang nimo. Basta maluwas ka lang. Karong gabion na mga igsoon, mangutana ko ninyo. Kinsa ba nato diri ang makabalibad, anak? Wa tingali. Apan kinsa ba mo ingon, Ginoo, grabe ang imong gibuhat nako. Gipakamatyan ko nimo, dawaton ta ka Ginoo. Ako kinabuhian ang imong kabuton. Pila ninyo ang moingon nga, ingon ana pastor ang akong gibati. Gusto nako sundon ang kabubuton sa amahan. Gihatag naman di ni Hesus ang iyang kinabuhi nato. Sa laygon ang Dios magampo ta. Mahana mo nga balaan. Di masukod ang imong gugma namo. Sa pagkatinuod, kami tanan angay mangyud mga matay kay kami may makasasala. Apa nasabta na namo karon nga usaray hinungdan sab nganong maluwas mi. Ang pagpakamatay ra gyud ni Ginoong Hesus sa iyang kaugalingon dito sa Kalbaryo sa krus. Ug ang imong giawhag kanamo pagkagamay, dawaton lang ikaw namo. Kinabuhian lang namo ang imong kabubuton. Kay ang imong kabubuton kun amo pong sundon mao man gyud pud ni labing maayo. Labaw sa bisan unsa pang among hunahunaan dinhi siyuta. Usa pan lang ini ang matag usa kanamo karon. Nga among madeterminahan ang pagkinabuhi sa imong kabuton, ang pagsunod sa balaang kasulatan, ang pagpatalinghog sa mga pasidaan sa paagi nga dili kami mawala. Parang ini ang matag usa nga niya karon. Uban sa ilang mga pamilya nga girepresentahan. Dungga among pangaliya. Dawata kami ingon nga imong anak mudawat ug mutuo kanimo. Labaw tanan mo alagad kanimo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen.